Worst case scenario sa krisis sa COVID-19 gipangandaman sa kapulisan ug ubang ahensya sa kamahanan. Gipakita kini atol sa simulation exercise nga gipahigayon sa Crisis Response Battalion. Ano ang report? Mao kini ang worst case scenario nga gipangandaman sa mga otoridad. Frontliners sa PNP ang masakop sa Crowd Special Management nga nagdala sa ilang taming batok sa mga tao nga nanggawas na sa kadalanan nga misukol sa mga otoridad. Backup nila ang masakop sa Bureau of Fire Protection nga maoy midisperse pinaagi sa pagpasirit og tubig. Misunod ang masakop sa SWAT nga mi-neutralize sa sitwasyon. Dili lang sa health emergency kundi ang worst case scenario ang ipangandaman karon sa atong mga otoridad. Sama na lang sa posibleng reaksyon sa mga tao nga apektado nini ang kagutom. So ilang ipakita ilang katakos kung unsaon nila pag-handle kining naasoy mga sitwasyon. Gipakita dinhi ang papel sa mga medical frontliners nga miatiman sa mga nangangol sa kalihukan nga gipangsakay sa ambulansya. Ang tanan, drama lang apan giklaro sa mga opisyal nga ipatigbabaw gihapon nila ang maximum tolerance apan gikinahanglan nilang dipinsahan ang publiko sa posibleng kagubot nga mugnaon sa mga grupo nga mopasiugda niini. That is the primary instruction to exercise maximum tolerance. No? Now, may mga team din tayo to identify those agitators na pwede rin silang hulihin. At pag na-identify na sa antimano and the area, pwede silang hulihin. Ang aking sabton po sa ato asang mga katauhan nga in case mo resist, in case nga doon nag-commotion nga mahitabo, nga maka-create na hinuon og dakong kasamok, ang atong kapulisan ug ang gobyerno sa siyudad sa Sugbo andam gyud nga mo support sa atong kapulisan pagpatuman sa ingon niini nga pagabuhaton. Gusto ipakita sa mga otoridad ngadto sa katawhan nga aduna sila'y katakos sa pagpanalipod sa interes sa kinabagan taliwang sa krisis nga giatubang karon ug sa umaabot. Siguro doon sa pag-in place ng mga tao na medyo na-delay lang pero with the constant coordination at ma-refine natin ang especially ang deployment. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.